Aduna nay persons of interest ang Police Regional Office 9 sa midagit sa usa ka American National sa Cebuco, Zamboanga del Norte sa milabayng semana. Sayron tang dugang detalye sa live report ni Efren Mamak. Efren. Yes, Sara, doon na nailistahan sa mga pangalan ng kapulisan, kalabot sa mga person of interest sa pagdagit sa American National nga si Eastman. FBI lakip na sabsa nag-imbestiga sa maong kaso. Ani ang dugang detalye? Ginasuta na sa kapulisan ang grupo kinsa nagpaluyo sa pagdagit sa 26 anyos nga American National nga si Elliot Eastman sa sitio Tungawan, Barangay Poblasyon, Cebuco, Zamboanga del Norte niadtong October 17. Kinihuman nga aduna na sila'y pangalan sa mga person of interest nga midagit sa biktima. Mayroon ho tayong mga descriptions niyan, may mga pangalan na rin ho tayo. Ini-study natin ngayon kung kaninong grupo ito, but we cannot divulge this as of this time. Gawas ni ini, doon na sa laing person of interest ang kapulisan sa laing anggulo sab sa krimen. Aside from the 4 na pumasok, may mga nahanap tayo mga witnesses doon. Although hindi pa natin talaga nako-connect kung anong grupo ito. And mayroon pa din tayong mga persons of interest sa ibang anggulo na nakikita natin. Gibutyag sab sa kapulisan nga wala pa'y ginapangayo nga ransom demand ang mga sospek sa kabanay sa biktima. Kinisab ang gibutyag sa mga ahente sa Federal Bureau of Investigation kon FBI kinsa nagpahigayon sab og investigasyon sa insidente. Gani gibisita na niini ang kabanay sa biktima sa mong lugar niadtong Sabado. Tinanong ho natin doon sa agent na wala naman daw pong contact anyone sa US, wala any na ransom po. Nasayran nga una ang nitabong pagdagit kay Eastman. Gibutyag niini nga sa iyang vlog sa milabayng bulan sa Setyembre nga duna kuno siya'y hulga sa kinabuhi. People coming here to tell my family that there's people that want to kidnap me or they're threatening to kidnap me or stuff like that, like every day. I don't really know like what would happen. Somebody did try to come here and kidnap me, right? Would the neighbors help me or would they just sit there and watch? Even last night, I'm scared a little bit. I'm scared. Nagpadayon pa ang ginahimong hot pursuit operation sa mga otoridad batok sa mga sospek. Sara, sa gipahayag sab sa Cebuco LGU hugot niining gikondina ang maong panghitabo. Mipasalig sab sila nga makikoordinar sa mga otoridad alang sa paspas nga pagsulbad sa mong kaso. Sara. Dagang salamat, Efren Mamak.